San Sri Valley ay no? San Sri Valley, magkita na sila ron ba siya, mga after 1 week pa. Ulit na eh. Ulit na eh. Ipugpog ka ng ulo. Marami light channel light channel. O, may karulit na naman na. Abot na yun? Alam mo na ako, 45, tulo ka bolto ba, tag 15 man. Kumatay. Sa karang bitar na mo sir, hani sir. Naligaw ra ba mo? Wala kami nalingaw sir, kaya kami magkakaon. Ha? So, what's up mga mga Bakit simagin your mall dito yung squirt at karon balik na pod. It's because kabalo naman sa title. Oh, ha? Kane? Taga-bukid ka? Ano ka pauli lang sa inyo? Tuwa ka na na mawala unya ka. Lakaw na. May kamera sir, unsa man ka para sa ni kamera sir? Ay, salida. Taga-bukid? Salida na Salida. So karon din no, karon nami diri karon kay gimbita man gud me. Di kanu laging mga isbigan ni mga dalo ginagkaon. So karon na pud ni managtipok na pud ngani kay naiimbita. Oh, di ba? Basta mga hangol og kaon na nag-una. Mo ni ang view ani dapita, sumo na hatong dapita, mo na tay dumangite. Oh, Sada gi kay siya ani og sunset bitaw, sada kay sunset ani kay sa putag hadtong kusog kay reflex light. Sada gi kay hani tapos taas kay ning mura bitaw boulevard niya nga Seawall ani. Basta mo rin ka. dili ka tong ulo sunatan na. Ito ni video gawas. Himala kay sa kay murag karon bitang kapunon bitaw. Bitaw kay customer. Gamay ra kay tawo. Palo para asa na eh. Mo ni gigamay ko ni nga kuan nga vlog kaning video vlog na to. Ibo. Wala mag-unsay sunod ani. Unsay sunod ani. Uy dili ang katong kuan. Iya ana magutong squad. Hold up. Malditong squared. Iprinda nato ni sa kuan. Palawan. Wala pilit siya. 100,000 pud ne. Hilom, tarong Bakit ibutang presyo oh? 100,000. Sada, ako dugay kay abot ko ayo. Passing, nakapasar din siya. Oh, nakapasar siya. Nakapasar siya o rapid test. Sa taga-bukid, tagtaran ko no. Basta taga-bukid ang pagto tagtaran. Kulang alam mo ning tagtaran ipugpok ka ng ulo. Marami light channel. O, may karulit na naman na. Abot na yan. Sabi sa gula ko i-upload no, daghang salamat niya sa inyong support. Dili na ko ni maabot niya kuan yung milestone subscribers na ako. Og dili gyud ninyo tungod lalo sa muta sa itong mga OFW na to din nga sa inyo. Sulod kay taga support sa yon. Nga perming gasunod sa itong mga video bitang umulabot bitaw. Pila na kamansulay upload pero na-reach ang 100,000 subscribers na to no. Karon 110 na ako ka-update sa akong vlog 110 naman di subscribers. Salamat kay ninyo. Daghang kay salamat ninyo no. Kay salamat kay celebrate no. Kay mo may naabot. Daghang kay salamat ni hope nga di mo pulan og nilantaw, di mo pulan og kuan mo follow. Labi na sa itong mga solid followers gyud. Sa mga ba, manlita. Kaya basta na kay sa sunod kita og na birthday nimo makapili ta. May nang order pa lamang tawa. Oh, isa mo ganiha. Sir, sir na Mga taong ulo-ulo ha? sa man yung Order mo og kuanday ka ng San Sri Valley ay no? San San Sri Valley, magkita na sila ron ba siya, mga after 1 week pa. Ulit na eh. Okay ra mag-vlog ma'am? Mas lagi malipat. Tagdos mo, no? Ha? Tagdos. Og sa inyo amoy tagdos ne. Kaya wa pa ta sa inyo ang lugar. Og kani nga kapital, pila ninyo na ni ma'am? Tagdos ng buhok. O tag size. Nakadepende na sa glass. Giglas des ha. O ding mahal dito tungod kay giglas. Dito mo sa binag to. Tito, Wa na. Brad. Brad? Asa panganong naman ka dire? Isa gid kita. Hello, vlog. Hold up. Hello guys. We're isig imbitan nimo? Kamera. Dito po yun na. Oy, Jesus ko gibayra na mo. Hilom na po na doble. Uli na dito, gibayra na mo. Oh. Ayun, diabetes ni mo ana. Diabetes ni mo ana. So, kara puro na kami. So, uli dito. Ayun. Kabalo mo guys, kana si square dum god. Wala na siya katong ako gabayad ani tanan. So gato siya ako pala gastuhanan ako. Actually ako'y ako na lang may mo-adjust ako gagastuhan para nilang tanan. Dito ang ulod, nakasuksok. So, ano na dire,
Uod. Pala rin oh. Gawas na ako. Kaya ulod niya tinutag. Feeling mo ng balay? Ikaw ba? Wala mo kag-imbitaraan. Paulit po naman, brad. Dispitar ba? Sa akong istorya, ako'y gabayad. May kadawa, wag pa may kadungo Kisa may gabayad, ano? Wa pa may kadungo. Karong mo libre ka ning ingon aning mga mahalon kayo. Wa pa bisan ganing ice gani di ka mo libre. Anong Pila na panahon to? Nagpilang po. Ikaw makaigabayan, nakabalok ana. Kabalo ko. Pila. Pero sa inyo magkagmamahalan. So ikaw kung pakatawag kila yung bayad. Dili, brad. Bisan ganing ice brad, di ka mo libre namon, brad. Kabalo mo. Kasaba cake. Actually guys, kani sila do ako gabayad tinod. Sige naglalis. Oh. Guys, kabalo ko kasi gano'n. Kaya kung may gabayad, so kami pusa akong mga pang order. This one is kasaba cake. This one is lava cake. Lava cake. Di na lava cake, oy. Lava cake din, ha? Chocolate cake na. One daw. Sumbong ka na to. Nakabalos siya kanina kuran ang take na gikuha na ng cameraman. Iya pa yung bilingkuran. Feeling kay siya bitong mura Wala o ganit kong nagitampo. Ako Brent pong ko Harry Brent. Pero naman siya okay ra mas tako og respeto nimo so ni pa pong ko dira. Actually, feeling ko kayo ng tawaran. Di cover bangko. Unya pong todo mukaon papod ne. Brent, ikaw din ko sa akong part. Imo na tanan kay you deserve it. Kay kabalo ka kanang pag cameraman nimo ikaw ra gihago ana. Kabalo mo og susunod gani og mangimbitar mo dapat ko ana og wala si Dil kay mao kani kusukin ni mo hurot ning kuan. Ang amo ang bahay no ana tuwa na niya padulong. So gani ka tawag gigurto sa. Dili, gisultihan mo na ako da. At least bitaw na kadisipit mo mo na padulungan. Sa ako man ang pe. Kita na siya kung sa kalain ng patatas ni Squid basta. Ha? Provided kag live. Life? No need. Wala, independent ko brand. Di ko mag-rely ni. Mamang sige na, okay na laman kay mo. Independent. Video ko pugo. Aga video po din isa di ay. Basta Brad, kabalo na ka nga wala imo wa mig expect nga moabot ka sumonang wala ka namo gigahinan, ha? Kasabot ko. Ang ako nimo mouli na ka. Dili na pila ta. Pwede lakaw na ato gripo. Nay gripo hadto. Gripo pag yan. Mo na rin ba? Je. Ay, kasi na mapicture pa ta. Dapat si Pak, di ba ulo? Bitaw unya ra dito pang ono kay magpicture, makaiko makigbayad gani unya ako kay wala nakita picture. Ako to ay gar. May I have your attention, please? Salamat kay sir pag-imbitar na mo sir ha ni sir. Nalingaw ra ba mo? Wala kami nalingaw sir kay wala kami gakaon. Ha? Pili lang. Asa ba yung mga mahalo na sir? Ay na lang na mahal kayo. Problema ko ninyo. Kailangan ko na ako'y mga utap. Ayaw ko lang utak. Sayo, na ako'y tang utaw lang mo. Na may red pie. Ang red pa. Bahog na may bahog-bahog. Bahog. Or dito na lang mo sa may balutan. Asa may available ninyo na mga drinks na? Kanang alcohol ba? Kanang mga mahalon? Dili. Ha? Mineral rin nyo ah. Pero order may gilim noon sa man. Kanang mahalon ninyo. Tando unsa man? Ano ako yung mga JD or mga red label ngayon hana. Pwede rin mo di na sa may unahan. Oo, unsa man? Tagaan lang mo na ako og 45. Tulo ka bolto ba tag 15 man. Ay, tumatay. Sa kadang mo, bolbog. Bubog na yung page. Ha? Saan na nga yung pits dito ha? Correction, usay page. Yung pits? Usay page. Ha? Pakaon ba? Pits? Usay page. Je, taro nga po. Je. Bisaya ta, ikaw perfectionist kay ka. Page. Oh, Asa pits. maron? Ha? Asa maron? Kaya may page. Ha? Ha? Hoy! Buwa! Hoy! Ayaw, sige. Hoy, ayaw, sige. Kinuha niya. Hoy! Magkabos lagi ka na yun. Tagpila na sa krap. Tagal. Meal size. Meal size. Kaya so sa kasolid supporter yun ni ma'am sa among mga kaoban murag. Iapilan ko. Supportan. Thank you. So, 50 kilos man na. Hope nga nalipe. Usa may yung masulti ni ma'am. Thank you. Amo pa rin bayo na niya sa balay.
Uy, balik na yun. Yuli na siya. Okay na kay... Okay na? Okay na. Oo na yun na Bog. Mga vitamins, mga Salamat kita. Gagay, vitamin. Vitamins. Buknoy Asa ka trabaho to si Ante? Si Ante? Atapik. Ito na. Ano pala yung pasaw? Are mo dali. Sa dumaan. Pwede mo dito makakuha ng bugas po. Naman dito ang bugas po na. Ay, naabot na. Isa tong obe. Cookies and cream ako ah. Kinsay ka obe. Kanang cookies and cream, ako na extra. Ayaw yung atayag si Del. Ako na, wana ka Del. Ayaw na, duha na ako. Ako be, order na nagmamang order ka na, kadini gani ha? Wala, mo nang ay pag-dome na ah. Sabot? Oh, ako aning duha, oy. Nay, muwi ka pa ng dakong tao ron, pite. Oh. Imuha naman abong kay kapalo kong... Ang page. Kuha na lang, basa ninyo. Kuha na, babasa din pa, pabutura din. Halingaw na mga naong di. Pagalan para ka. Ha? Paglang taura. Ito Brad, naloy ko nimo Brad. Oh, murag luoy kay kag mata. Oy, mo na Brad. Gusto ka hingitan pa Brad? Thank you kayo. Mga. Oh, ako na. Imo na laman na Brad. Tinod. Oh, imo na laman na. Napugos ka. Oh, kabalo kang napugos ra ko pero kay kabalo kang ga-vlog ko. Mo di ko na ako ipakita sa katawan. Kita ra ka na may kabalo tawa. ka. Oh, di ko gusto ipakita sa katawan nga ako kunuhay. Dalo pagkataon mo. Pero sa tinagikawan ka. Kabalo na silang hikawan ko, bisag ka mo. Oh. Kung pagkaon na din ha. Picture ba? Kay di ikaw may mo send. Bila. Ha? Kisa din na kontak. Ang TNM, pero... Hadlo ka mo. Ga-message mong good siya. Kanang naikatubang akong Airbnb na account. Katong di maaw. Kamatay. Ngayon, yun mga pagpunta kayo niya. Mag-adoan mo na sa ikuan. Di ato si mama sa balay gahapaw. Lamig kayo, boss. Kailan ko? Mingo frappe. Sa dungagan pa na to? Di na. Okay ra kay kuan man na libre naman. Ya, ano ta? Katabang mo yung oy, ciao! Maong mga nawunga. Ay kane. Pag-ride. Tumusakay. Si Dil tong musakay. Si Buyat skeleton. Skeleton. Si Steven Goblins. Oh. Alat.